Levitico, Kapitulo 5. Ang mga halad tungod sa kahugawan ug sa mga butang nga balaan ug tungod sa nabuhat batok sa isig ka tawo. Ug kung adunay tawo nga makasala nga niana siya makadungog sa tingog sa panumpa, nga siya gayud maoy saksi kay nakakita kun nanghibalo siya. Kung siya dili mosulti niini, nan siya magapasan sa iyang sala. 2. O kung may tawo nga makahikap sa bisan unsang butanga nga mahugaw sa lawas nga patay sa mananap nga mahugaw, kung sa lawas nga patay sa baka nga mahugaw, kung sa lawas nga patay sa mga mananap nga nagakamang nga mahugaw, ug kini wala niya mahibaloi og siya nga mahugaw, nan masad-an siya. 3. O kung makahikap siya sa kahugawan sa tawo sa bisan unsa nga kahugaw nga maoy nagahugaw kaniya, ug siya wala mahibalo niana, kung sa ulahi mahibaloan niya, nan masad-an siya. 4. O kung may tawo mahinayak sa pagpanumpa ug mamulong sa iyang mga ngabil sa pagbuhat og daotan, kung sa pagbuhat og maayo sa bisan unsang mga butanga, nga ang tawo mahinayak sa pagpamulong uban ang panumpa, ug kini wala mahibaloi niya, kung sa ulahi masabot niya, nan sad-an siya sa usa niining mga butanga. 5. Ug mahitabo nga kung makasala siya sa usa niining mga butanga, igasugid niya kadto diin siya nakasala. 6. Ug ang iyang halad tungod sa paglapas, pagadad-on niya kang Jehova tungod sa iyang sala nga iyang nabuhat, usa ka bayi gikan sa mga panon, nating karnero kun kanding, alang sa halad tungod sa sala, ug ang saserdote magabuhat alang kaniya sa pagtabon sa sala mahitungod sa iyang sala. 5. 7. Ug kung ang iyang kapanguhaan dili makaabot sa pagdala og usa ka nating karnero, nan makadala siya tungod sa iyang paglapas nga iyang nabuhat. 2 ka tukmo kun 2 kay kuyabog alang kang Jehova. Ang usa alang sa halad tungod sa sala, ug ang usa alang sa halad nga sinunog. 8. Ug kini pagadad-on niya ngadto sa saserdote nga maoy magahalad pag-una niana sa halad tungod sa sala, ug iyang lubagon ang ulo niini gikan sa iyang liog, apan dili niya bulag-bulagon ang mga bahin niini. 9. Og igasablig niya ang dugo sa halad tungod sa sala diha sa kiliran sa halaran, ug ang nahabilin sa dugo pagapug-on niya diha sa tungtunganan sa halaran, kini mao ang halad tungod sa sala. 10. Ug ang usa pagabuhaton niya nga halad nga sinunog sumala sa tulumanon, ug ang saserdote magabuhat alang kaniya sa pagtabon sa sala mahitungod sa iyang sala nga nabuhat, ug pagapasayloon siya. 11. Apan kung ang iyang kapanguhaan dili makaabot sa pagdala og 2 ka tukmo kun 2 ka kuyabog sa salampati, nan siya magadala sa iyang halad alang niadtong iyang gikasab-an sa 10 ka bahin sa usa ka epha sa harina nga fino alang sa
halad tungod sa sala. Dili siya magbutang og lana sa ibabaw niini, ni magbutang siya og insenso sa ibabaw niini, kay kini mao ang halad tungod sa sala. 12. Ug kini pagadad-on niya ngadto sa saserdote, ug ang saserdote magadawat sa iyang hakop niini, ingon nga handumanan niini, ug kini pagasunugon niya sa halaran subay sa mga halad nga nahinimo pinaagi sa kalayo alang kang Jehova. Kini mao ang halad tungod sa sala. 13. Ug ang saserdote magabuhat og pagtabon sa sala alang kaniya sa iyang sala nga nabuhat batok sa usa niining mga butanga, ug siya pagapasayloon ug ang salin mamaiya sa saserdote sama sa halad nga kalan-on. 14. Og nagsulti si Jehova kang Moses nga nagaingon, kung ako tawo nga makalapas og 15. Kung ako tawo nga makalapas og makasala siya sa walay pagpanghibalo sa mga butang nga gipakabalaan kang Jehova, nan magadala siya sa iyang halad sa paglapas ngadto kang Jehova. Usa ka karnero nga laki nga walay ikasaway gikan sa panon. Sumala sa imong pagwali pinaagi sa mga siklo nga salapi. Sumala sa siklo sa balaang puloy-anan sa halad tungod sa paglapas. 16. Og pagaulian niya ang bili ni adtong gibuhatan niya sa pagpakasala diha sa butang nga balaan. Og igadugang niini ang ikalima ka bahin, og igahatag niya sa saserdote, ug ang saserdote magabuhat alang kaniya sa pagtabon sa sala sa karnerong laki sa halad tungod sa paglapas, ug siya pagapasayloon. 17. Ug kung may usa nga nakasala, ug kun may usa nga makasala ug makabuhat sa bisan unsa niadtong mga butanga nga ginadili sa sugo ni Jehova, bisan wala siya mahibalo niana nakasala siya, ug magapas-an siya sa iyang sala. 18. Ug magadala siya ngadto sa saserdote sa usa ka karnerong laki nga walay ikasaway gikan sa panon ingon sa imong pagpabili alang sa halad tungod sa paglapas, ug ang saserdote magabuhat sa pagtabon sa sala alang kaniya sa iyang sayop nga nabuhat tungod sa walay pagpanghibalo, ug siya pagapasayloon. 19. Mao kini ang halad tungod sa paglapas sapagkat tinuod gayud siya sad-an sa atubangan ni Jehova.